Hello mga kaasoy. So karon laing sugilano na usab ang atong madungog diri sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Naguluhan kini og sagingan ni Pedro. Kini si Pedro usa ka mag-uuma nga nakitanom ra sa usa ka dakong asinda. So swerte siya kay gitabangan siya sa puti nga mga diwindi. Apan ang kapwa diwindi nga itom nasuko sa nagtabang nga diwindi. So mao kini ni asinso gamay si Pedro, ninindot ang iyang panginabuhi apan ang tag-iya sa asinda naging mahi patasanon, giinitan sila. So, mao ko to ang sugilano ni Pedro. So bani ko ninyo sa pagpaminaw. Kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, so tabangi ko ninyo og subscribe mo sa akong channel para mataas po akong subscriber. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang sugilanon mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata! Amen ni Kuya Gulyat! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinala mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulyat! Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Paminaw mo! Mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! Bigo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man ni hatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang agta nga usari mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod? Agba! Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Si Teacher Malipay, kaming mga bata, uutan nga bata. sagingan ni Pedro. Dayan, ay naman ang akong kape. Ganit lang, kaya nagputot ako. Dara. Init pa na ha. Pag-amping, mapasok ka. Salamat. Kumusta pa na imong ani kagahapon? Ay, medyo jutay ra gyud. Ang katunga, siyempre, tuwa sa kong amo. Ang katunga, akong gibaligya. Pero wa pambayre. Ako patong adtuon ron ng bayad. Sige. May tagbabayaran ka kay wala na ba tayo malung agda? Wala ko ikapabahon sa mga bata nga kanon. Wa may problema sa sudan noon kay musuwa ra man nag-gay ang mga bata. Ubisan unsa nga utanon nato diya sa loyo. Ang importante, doon ay kanon. Hurot na rin ang buwad. Oo, kutapusan na itong akong gisugba kagahapon. Sige. Di na ko maglangan. Aron na ako mapaningil si Luis. Imao na ng kape mo. Oo.
Kilami istiyan niya sudlag init ay. Pedro, kung dako pa sa samad anang nasi mo gamot, di mo ka masamad anak. Ay, pagpangguna din ako. Naigos bato. Wa ko kabantay. Naday bato sila siyuta. Dayan. Ano man ka? Ilat man ka? Naluoy na ko ni mo. Daot na kayo ka. Nilaos na magani mong hitsura o. Napuno sa mga samad ang imong mga kamot. Nasunog ng imong panit tungod sa kainit sa adlaw. Wan init imong gisagupang dito sa uma. Pobre man tadayan. Mao gini ang kinabuhing si pobre. Bisan og balibalihon pang kalibutan. Mao na ginatong kinabuhi. Ingon ani na kita, hangtod nga maabtan tas pagsahop sa atong kinabuhi. Mutabang na lang lagi ko nimo sa uma. Ayaw lagi. Anhi ka lang. At timala na ng gamay na tong tanaman diha sa tukaran. May na lang, nanay bungang ginagmay. Atong mautan, ana libre na sa sudan. At timala ang atong mga anak. Ang ilang pag-eskwela. Mo na imong trabaho dayang. Pasagdi ko sa kong trabaho kay ako'y padre di pamilya. Obligasyon ko ang pagbuhi ninyo. Sige, good. Basta mag-amping ka kanunay, ha? Ampingi ang imong lawas. Kinagkinahanglan pa minimo, Pedro. Sige ha. Alis ako. Ikaw na bahala sa mga bata. Oo. Mangmata naman na ron kay klase Manila. Mag-amping ka, ha? Lanlan, Tantan, Banban. O, niyan ang inyong mga baon, ha? Ako na ning gisod sa inyong bag. Atensyon mo. Ginisang tangkong. Yay, lamia. Sige lang gisang tangkong. Lain ang sadmong. Reklamo lagi ka, kuya. Di, manggod. Ingon na gali ko, sige lang gisang tangkong. Karoon silang tangkong nga ginisa. Gipali, karaan. Batiyag joke ni mo, kuya, sa? May na lang na joke. Ikaw, huwag kay joke. Boring. Makahupay, gid ka mo sa problema. O na, sige na kamo, gika na kamo. Aron dili magdali-dali sa paglakaw sa dan. Ato na, Mima. Amin ko, amin mabi. Kaluyan mo sa Diyos, mga anak. Amping mo sa papaingon sa eskwelahan, ha? Ikaw sa mga. Ingat sa kama, ha? Amping ka dali, ha? Bye! Bye, mga anak! Ay, pasensya na ka, Dro, ha? Kanalangon lang ako mabayad mo. Usaon nga, wa masab ko bayri sa ipakyaw sa paliyakod. Ha? Kung saan rin ako, Luis? Morbaya tao na akong gisaligan. Nga, ipapalit ako bugas ug sudan mo. Wala ko ikapakaon sa akong pamilya. Kanang bayad ni mo, ang akong gisaligan dyan taon. Ay, mao lagi, yung usaon lagi pakyaw sa akong suki. Nga, niingon man to nga, bayaran ko niya karon. Nga, wa man bayad. Ya, mao na wala siya na akong nabili na kong 4 taon, oy. Mantiniri na siya na, no, Pedro. Anya, saman ka no sa amang puno ini. Balikan ko niyang hapon. Kay Basir, buhatag na to niyang hapon. Sige ha, balik ko na ko. Oo, lagi, balikan niyo ko, ha? Sigurado ha taon, Luis ha. Lagi, sigurado kayo. Sige, salamat ini. Salamat, Chad. Usa ka gatos. May na lang eh. Makapalit ko usa ka kilong bugas mais ini. O niya, buwad. Mua nga ining mais ron, mahal pa masumay. Saan taman niya, may ganahan sa damo. Nalay makaon akong pamilya. Okay na. Ay, paita gining pobreta. Pero sige lang. Sayod kung dili ko pasagdas, Ginoo. Pagkakaon ragyapon ng akong pamilya. Tagaan kong maing lawa sa Ginoo. Okay na. Makapangumalan ko pirmi. Mabuhi ko ragyapon ng akong pamilya sa tinarong nga paagi. Usa ka gatos ra day ang gibayad ni Luis nimo? Oo. Ewa ko na siya bayri sa ni Pacquiao's Palia.
Ay, dili man taguna nimo problema o wa siya bayri sa ni Pacquiao sa paliya. Kana kay iya nang gipalit nimo, bayran gid unta kaniya sa sakto. Balag wa siya bayri sa ni Pacquiao ato niya. Dili kay hasta ka, dili pa jud kaniya bayran. Unta. Pero sige na lang. Alangan man sad ug akong awayon si Luis. Tarong man sad nga lihangyo ang tao. Ay, sobra ra jud kay kakabuutan, Pedro. Mo nang abusaran ra sad ka. Tanawa pa gid ha. Gipabalik ka niya kaganinang hapon kay hudda na kagbayad. Pero unsa man, gibayran ba ka? Wa di ba? Gamay ra magdunta kay ng kantidara uy. 300 sa magdunta na. Kagamay ra gyud. Pero gipaantos pa kagbalik-balik. Layo ra ba kaayong lakawon ng ila? Sige na lang, Dayang. Huwag tayo mahimo, ana. Balikon lang sad nako siya. Ugma, to may anihunon nga gamayng talong. Ako na sa itong itumod nga akong bahin. Makakwartar ko, ugma. Ayog ka bala ka. Ay, masantos ka gyud anang imong kabuutan, Pedro. Pareha sa bitaw ta. Buutan. Buutan nga asawa. Masinabuton. Kugihan. Mapaubsanon. Mapinanggaon. Halos tanan na ananimo. Ah, grabe sad. Tanan gyud. Ikaw ba, mamulatik pa gyud ka? Ay kadiyo ta kay magsugba kog buwad aron nga igusad maluto ng mais. Mangaon na dayon ta. Ma, mga ano to? Nato ana, nangita nagkaon ng sipat nimong anak ay. Na sige na. Pagdali nagsugbag buhad. Aron mga una ta. Ah. Oy, unsa man to? Unsa to? Puro mag nainatagak sa may kusina dayang. Ako tan-aon. Ay sus, lata di ay nga sudlanan natos buwad. Abi kog unsa na. Kahibaw ang buhat nga. Imo na siyang isugba maong nagpahug na lang siya. Iyan lang itugyan ang iyang kaugalingon. Kabantay ka na. Dili gyud kay buong kun asa naliwat si Tantan Pedro. Ay, pawa lang na sa itong kaguol dayang. Bisan no pobrita. Mupahiyom lang yapon ta. Pasalamat yapon nato atong pasalamatan ng Ginoo sa krasya nga iyang gihatag nato. Kinalanggaan kanunay nga atong kasing-kasing aron humok nga musod ang grasya ug kaluoy sa Ginoo. Amen gyud ni anak Pedro. Oh. Pedro? Oh. Hala. Oh. Ngano dayang? Kadaghan ko na ning buwad nga imong gipalit. Duha man to kaputos nga akong gipalit nga buwad dayang. Unsa pay duha? Uy, kadaghan ani oh. Tempa ha. Ako ipon na. Usa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Napo oh! Napo kaputos! Waya, 9 0. Ay, noon sa baning, anong napo man nga duha man akong gipalit? Maura may paigo sa kwarta nako. Basin bayag nalimot ka lang, Pedro. Kung pila ang imong gipalit, daghan ba kay kagihuna-huna, ha? Ay naunsa. Pobre uyamo tra kong pagkatao dayang. Mag-uumar ko. Ingon ini tuod ning akong hitsura. Medyo gwapuhon magyuta, pero dili ko kalimtanon, oy. Di pa ko ingon anak katiguwa nga ulyani na. Sigurado yun ko, duha ra ka buok akong gipalit. Mao ba? Ano day mo, Papa? Naglalis lagi mo. Taw, nag-away mo, mapak. Waoy, away ko taon. Kana siya man lang mag-away sila sa mama papa. Di ba ganun sila mag-away? Aw. Ngano di ay mo? Ay, da, kining inyong amahan ay duhara kuno kaputos iyang gipalit nga buwad. Pero, napo manin niya diri sa lata. Ay pasid na apay suot ang lata, mama. Nya kipon ani Papa og duha ka putos. Bitaw mo. Ay, wa man taon ni sud taon. Gahapon pa man nakapalit si Papa ninyo. Aw, magic! Magic lang, ha? Magic ba? Magic ka karon Tantan. Way magic, oy. Aw. Kay bulungan man kayo na. Gano ka na? Dayan, adto sa ko ha. Mag-ani meron sa talong. Nya pagkaw man, ang sagingan na sad ni Senyor Julio. Ang among anihon. May na lang to. Dugang-dugang sa akong mahalin sa talong. Yung sa man, kaya pas imong lawas? Kayahon.
Para ninyong akong mga pinangga ug mahal nga pamilya. Ay, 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 nga naman ka. Nipingit mong kong kagalit. wara na wara. Ay, oy. Nakikibati mong nipingit ka. Sabay sakit ni mo, ha? Wara lagi ni. Na, sige. Sige na, arin ako. Pedro. Sige na, arin ako. Magdara kong sudanon, inig uli na ko. Wa may klase mga bata ron, Domingo man. Maningkamot ko makadara kong sudanon nga lami. Magluto kag lami. Iampo ko nga, ubay-ubay kog maani ron. Aron ubay-ubay kog bahin nga matumod sa merkado. Nagampo ko kanunay para nimo, Pedro, sa atong pamilya. Dasig lang, Dayang, dasig lang. Salamat, Dayang. Wala, gawa naman ang tatambahin. Pedro. Ah. Oh. Muna lang imo bahin. Oo, maura ni. Gamay raman lagi na. Oo, sakit magod akong lawas. Wa kay ko makaanig daghan. Mau ba? Nyata na. Ato lang ni tumod, aron nga mahalin na. Sige, tana. Ya, bato ka silang Senyor Julio? Mag-ani maron sa iyang sagingan. Oo, buwadto ko. May na lang puno-puno sa kita karong adlaw. Ay, Nga naman ka? laim di pamati ko sa lawas. Ay, sakit kayo. Uy, masig na kay hilanak. Ikaw na, be. Uy, hala. Kainit ko di mo. Gihilantan man ka. Sige na. Kaya rin ako, Berting. Kaya rin eh. Sigurado ka? Grabe gid kayong pagkugi ni mo, no, Pedro? Bisag lain na imong gibate, sige na gyapon ka. Di ka mo gyapon ka, okay ra ka? Mag-unsa naman lang akong pamilya, bay Berting. Kung dili ko mulihok. Oh, Ah, maupot. tara. Tana. Magbuhay ta. Magbuhay ta ninyo. Ang palasan po na. Ugon. Wa madayon si Senyor Julio sa pagharpi sa iyang sagingan. Mao lagi. Ano ko na, oy. Madugang unta sa kita sa talong. Sige lang. Basin, madayo na gyud ugma. Mausad. Na mauli naman sila. Ya, mamauli lang sa tadro. Sige, bay Berting. Ugma na sad. Sige, ikaw sad ha. Ipauway na imong lawas oy, pagamping. Uyar ba kay ka? Imong matao nang lawom. Salamat, bay Berting. Sige, buwag na ta, amping. Sabay nalipong manggo. Yay. Mupuhay yun ako din eh. Puhay yun ako. Masandi ko na yung punuas ka. Ay, medyo nalipong ko na. Sakit sa kong kalawasan. Ay. Ipahuhay ko na ni. Basi na lang orang-arang ko gamay. Dili ko gustong makita. Dili ko gusto nga makita o makasabot si Dayang nga na ako'y gibati. Dili ko gustong mabalaka siya o nga akong mga anak. Mao na nga, mupiyong-piyong ko na ko din eh. Pedro! Uy! Pedro! Kinsa ka? Akong diwin na din sa kasabihan. Uy! Duwindi! Pedro! Uy! Yun na, hain ka! Naa sa imong atubangan. Atubangan? Wako'y nakita. Gusto kang magpakita ko nimo. Pero ayaw taong ko kung saa. Dili ko daw tan. Dili ko manglupig sa akong isikataw. Labaw nang dili ko manghilabot sa mga linalang nga dili na ko makita sama ninyo. Dili sab ko daw tan nga na lang, Pedro. Kabantay ka na. Hinungdan nga ni ako nimo. O nakabantay ko. Usay buhat di mong ipasabot. Saman. Uy. Ha? Kadlukan ba kung itsura, Pedro? Di man. Unya. Ganang mura magkakadlok. Nakurat lang ko sa kaliti mong pagpakita, eh. Pasensya ka na.
kasabot ko. Tungod ka na sa baygon o hitsura. Lahi ka ninyong mga tao. Oo, bitaw. Sukad. Karon pa ko makakita og sama nimo. Duwinde. Niya pagit duwinde sa kasagingan. Titiod yun ka. Tinuod nga ni Wende. Tama ba? Oo. Ooy! Tinuod man gud Pedro. Mao ba? Ayaw na. Masing nagdamgo lang ko. Pikpikon ko ning naong ko. Ay, sakit man. Nagmata mo day ko. Warday ko nagdamgo. Tinuod mo nakita ko, Pedro. Tinuod. Ako si Impoy. Impoy? Tawgan ko Impoy. Impoy. Sumay akong saa ni mo. Ayon taong ko unsa. Matot pa, kamo kunong mga duwinde. Manghilabot ko namong mga tao. Magbuhat ko namong dautan namong mga tao. Pero pasensya na ha. Kana sigon lang na sa akong nabati. Kay wa pa mangyod ko magpamatuod nga. Kay karon pa man sa kusukad magkakitag tinuod nga duwinde. Tinuod na, Pedro. Dunay mga duwinde nga ingon ni ana. Apan sila ang mga itong nga duwinde. Itong nga duwinde? Pedro. Sila ang mga linalang nga nagpasakop sa gahom sa kangitngit. Mitiwalag sila sa katarong. Tungod kay gusto sila nga mulabaw sa gahom. Muhari. Og tungod ni ana, nagpasakop sila sa gahom sa kangitngit og kadautan. Sa ato pa, dili day tinuod nga mga dautan mo. Ang buot na kong ipasabot ba? Nabahin day mo. Dunay faksyon day. Dunay dautan ug dunay maayo. Husto ka, Pedro! Ug, ikaw? Sumbalikon ka ikaw pangutana. Dautan ka nga pagkatao o maayo. Murag, lain man sa paminawon nga magdaigday ko sa kong kaugalingon. Kana bang muratag nag-alsa-alsa sa kaugalingon na tong bangko ba? Murag lain o. Impoy. Impoy. Impoy ko, Oo, impoy. Pero sukad ba sukad? Wa ko makakitag away din sa mong dapit. Wa ko mangyatak og tao. Nanginabuhi ko og tinarong alang sa kong pamilya. Og... Ayaw lakto sa Pedro. Sa laktod, maayo kang tao. Buti pa sabot. Maayo kang linalang na pagkatao. Hasta ko, maayo kong linalang na duwinde. Kay, dili ko mo dool o mapagkita sa mga taong dautan. Kay ang dautan, para lamang sa mga dautan. Ug ang matarong, para sa matarong. Kun mao, o sa imong tuyo na ko. Sultihan ko ikaw! Ako! Ang diwindi sa kasagingan! Duwindi sa kasagingan? Hain naman ng inyong amahan. Uy, huwag pa man mauli. Nauna na namang pauli niya, gikan sa eskwelahan. Tama, tugay lagi rin si Papa. Asa naunsa na sa to si Papa, ma? Simba ko ka, Banoy. Ayaw pag hunaw nagbati ni Papa. Nabalaka naman hinuon ko sa inyong amahan, uy. Ako na balang kang apaso, no? Upan ko, ma. Upan si Kumang. Panya ko, bilin ko. Aw, hindi ka ganahan mabilin. Upan siya. Aun sa'y buti mong ipasabutin po eh. Dugay na kong nagpaniid ni mo, Pedro. Og nakita na ko ang imong kamayo. Bantay ka. Kabantay ko, anak. Limpyo o putli ka kasing-kasing. Way sagol nga pagbasol. Kalikot-kot, pagdumot o pagkahuyang. Puno ka sa kadasig o pagtuo sa labang makanagahom. Dasig lang yun. O tungod yan na, buot ko ikaw tabangan. Tabangan? Oo, Pedro. Tabangan ko ikaw nga mugaan ang imong kinabuhi. Dili ka lang maglisod sa pagpangita o ipagkaon sa imong pamilya. Sa'y buti mong ipasabot. Hatagan ko ikaw mayong ani sa imong sagingan.
Unsay? Di ba doon na ka may sagingan sa luna nga imong gitarukan karon sa imong payag sa may luyong bahin ini? Oo, pero ingon og sa mamatay na sila. Abot og nganong wa kay sila namunga oy. Pila lang sila kabuok nga punuan. Gamay ra na sila. Bisan unsa lang akong gibuhat pero hinay gyud ang ilang pagpamunga. Ako'y bahala, Pedro! Tabangan ko ikaw nga magpabungahon ang imong sagingan. Dili na kamo maglisod. Dili na kamo maproblema kung sa'y kaunon matagadlaw. Mamunga o muani kang daghan sa imong kasagingan, Pedro. Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Oo, sa may kondisyon, Impoy. Una, respetuhon nimo ang kasagingan. Respetuhon. Respetuhon. Way patron. Kundili, mananghid ka kaya punuhan o ang buwak nini aduna may kinabuhi. Ikaduha, kung maangkol mo na kini, dili ka manghambog o malabi ni bisan kinsa. Tungod kay ang grasya mawagtang sa mga sabaan. Ikatulo, dili magdinaho. Unahon nimo ang mga taong gigutom. Una pa sa mga taong masinahon o hilabtanon. Ikaw ba? Dili ka mo pasakit sa imong isig kataw. Bisan pa o gipasakitan kanila. Kay kamira ang bahalang buhatag o hustisya kanila. Lahi ang among hustisya kaysa ninyong mga tao. Impoy. Ngayon saman, uyon ka ba sa maong kondisyon, Pedro? Andam ka ba nga buhaton kini nga way pagsupak sa imong dugan? Impoy. Alang sa kong pamilya, buhaton ko ka na. Maayo! Apan, Impoy, ang yuta, nga among gitarukan sa among payag, dili amo. Lakip na nga akong sagingan. Yuta kini ni Senyor Damaso. Og sa iyang balaod, kung unsa may anihon ako sa sagingan, aduna gayon sa bahin ini. O gani, mas labaw gyud ang iyang bahin. Aw! Hatagi siya siyang bahin nga alang niya, Pedro. Sige, Impoy. Ayaw ka pala ka! Bisan pa ang dako niyang bahin, dili ka mahutdan. Ang grasya na kanunay kanimo, basta dili ka lang mausap. Ipasalig ko kana kanimo, Impoy. Unsa may angay na kong buhaton, Impoy? Unsaon ko kini sa pagsugod? Hinay lang sa paglakaw, Banban, ha? Matumba na sa karon. Pares ganina. Ang angma, nakatunupan ko og ni pundo nga yuta. Ano to? Ni bundok nga yuta? Oh, kana pang nagpundo nga yuta pa. Ako natumban. Mautoy na tumbak ko, mama. Nya, sakit pa imong kilid na igo sa bato, Banban. Oh, sakit pa. Pero sige ra, uy, madara man ang kasakit. Kaya pa man, lanlan. Sure ka? Oh, lagi, Sure. Kuya Tantan. Oh, lagi. Tantan, gunitin na imong manghod, be. Ama. Tay. Ay, may tagmasugatan na to ang inyong amahan. Aron dili lang ta maabot sa merkado. Nagbalaka nagyukog maayo niya. Dili man siya mahapunan og maayo sa pagpauli unta. Panganong karon nadugay mo noon siya maayo. Ay, Diyos ko, walang tayo utang na itabuin taon ni Pedro. Di man ka ako sugilon kanimo, Pedro. Ugma! Sa dili pa mo pakita ang haring adlaw. Magdagag ko sa kabalding tubig. Tulo ka lugas sa bugas humay o dahon sa saging. Ibutang kini sa tiilan sa pinakainahan nga punuan sa saging. Pinakainahan? Inahan. Dili amana. Inahan yan. Inahan. Apan daghan man punuan sa saging. O kumasayod kun asa ang pinakainahan.
Saan ako pagkasayod kung asa ang inahan nila? Ayaw ka malaka, Pedro! Tultulan ko ikaw! Dali! Upanan ko ikaw paingon sa imong sagingan! Tama! Sige, Impoy. Kanit lang! Nga naman, Impoy. Ang imong pamilya! Atong ikasugat! Anong nahibaw ka? Nalimot ka kung sa ko, Pedro! Oo, di ay. Sige, padayon lang! Dili siya makakita ka nako. Ikasugat rin mo sila. Inig-abot ninyo sa inyong payag. Adto ako suliyo sa imong sagingan, ha? Adto ko magpaabot nimo. Sige, Impoy. Sige. Padayon lang sa paglakaw. Naara ko nga nag-abay nimo. Hapon lang day kayo. O ako makabantay sa oras na. Ay, salamat. Niana kita sa ato. Sunod, dili na mo mag-apas-apas, ha? Ang, kabalakam ng mayos mama ni mo pa. Hasta mi, wala kami. Ito po, kapit na baya mangit-ngit. Dili baya kamuli o gingunaron. Kuan manggod, kining, mipahuway kong kadiyot. Mao na, mipahuway kong kadali dito sa ilawom sa punukas kahoy. Nakapiyong mainong ko. Wa na ko makabantay sa oras. Kaluoy, kapoy di ay kaayo ka pa. Luit kay imong mata papa Naakay kibati papa. Wa man na. Okay naman ko. Naluya lang siguro ko sa kainit ganiya. Di ay. Niya dayan. Lutuan. Uy, manok? Nipalit ko ganiha. Nalimot kog dunol nimo. Samtang naglakaw ta. Nawasa ko una-una. Yay! Lamang sudanon! Ano mo sudanon? Salamat, papa! Salamat pa! Thank you, papa! Salamat. Thank you, sad papa, God! Amen. Na sige, dalion ko na nigluto ha. Kamunggayan ko ni. Aron nga makahigop tag lami nga sabaw. Ako nila'y mangwa o kamong kay mama, ha? Ayaw, Kita ba ang imong kilid man? Kaya gano'n mo na, ha? Natungba na siya kaniya pa. Nagaw yung kilid sa bato. Unsa? Bi ko na bi, pakita ko ban. Dari. Kitaban. Uy. Nilago man eh. Biyaksok ka hubag. Unsa? Pagbasa og labakara kanang tubig sa banga kay bugnaw. Unya ibutang ang iyahang kilid gani hubag. Pedro, dali na! Mo na ko. Unsa, papa? Unsa imong giingon, papa? Ingon ka mo, anak ko. Uy. Tantan. Pa. Ati man na sang isugo ni mama nimo, ha? Kay ato sa ko sa luyo kadiyot. Opa. Ganon! Nianak kita sa imong sagingan, Pedro. Dali! Itadlo ko nimo ang pinakainahanin ning maong sagingan. Sunod na ko! Impoy. Okay. Hinagay kong mulakaw. Nana. Kini. Mauni, Pedro. Siya ang pinakainahan nining sagingan. Kini. Kini. Inahan man eh. Ano na mo ibutang sa iyang tilan ang usa ka balding tubig. Tulo ka lugas bukas humay. Gupaton ako. Tulo lang ay pagbuot. Sige. Ingon man. Dahon sa saging at presko. Dahon des mangga. Ayaw, sagingan. Sige. Presko nga way gamay tatsa. Ug imong isulti. Sa yuta o kahayag, palambuon ang kinabuhi. Mula siya. Ug dayon, Tarikod ko. talikod ka. Nakaubalik sa imong panimay sa way paglingi. Hantod nga moabot ka sa imong panimay. Mura og halat. Mura og panaad. Panaad. Pedro. Ugma,
og dugmok nga panit sa saging nga dunay sakit nga dahon ini. O putangan nimong duha ka kumkum nga abo gikan sa inyong kusina. Ug tuloon ako kakumkum. Duha lang, duha. Duha lang, duha. Imo kanang ilibod sa ugat matag takdol sa bulan. Daghan day og tulumanon, Impoy. Oh, Pedro. Kinahanglan nimo kining buhaton aron matuman atong pangandoy nga kaayuhan alang kanimo og sa imong pamilya. O, Impoy, alang sa akong pamilya. O kimani yun. Ang puso sa saging ayaw putla. Di yun putlam. Ayaw. Kung dili mo buka sa iyang kabubuton. Dunay ihunghong ang mga buwak sa buyog nga silaray nahibaw. Mao ba, Impoy? Og nako ihatag kanimo, Pedro. Unsa ka na, Impoy? Niya, tawata. Uy, mura manig ugat sa tanong. Uy, masigla kang matag kilid din eh. Murag bulawan. Isagol ka na sa unang tubig nga imong ibubo sa sakingan, Pedro. Dagang salamat sa imong tabang, Impoy. Iluhon ko kining dakong utang kabubuton nimo. Dili utang ang kaayo, Pedro. Dili mo kini utang ka nako. Ikaw ang hinungdan o tinubdan nganong angay ikaw nga tabangan. May buntag inahan nga punuan ining sakingan. Mananghid ko. Ni ako aron sa pagbuhat sa gitugon ni Impoy nako. Ni ana ang usa ka balding tubig. Tulo ka lugar sa bugas humay og dahon sa saging. Ako na ning ibutang sa tiilan ning punuan sa saging. Dili ko ikaw tugutan, Impoy. Pabagan ko ikaw sa imong tinguwa sa pagtabang niya ng pobreng mag-uuma. O ganong babagan man ko nimo? Rayos! Ako kining katungod. Kay doon ako'y katungod nga mutabang kaniya. Dili ka na mahimo. Ako lang ang angay nga mutabang. Ilabi na sa mga taong muampo ka nako. Muluhod o magpasakop ka nako. Katong mga tao nga itom o kasing-kasing. Hakog o malupigon. Mapahitason o madaog-daogon sa pobre. Sila ang angay mo hari sa maong dapit. Nabati o ba ko, Impoy? Klaro! O nabati kayo, tika! Rayos! Nano niya? Ipadayon mo pabagyapon ang pagtabang niya ng pobreng mag-uuma. Rayos! Ayaw ka malaka! Dili sa maghari sa ilang dapit. Wa sa suod siyang kasing-kasing ang mga hiyas nga imong gipanginganlan. Magpuyo o manginabuhi siyang malinawon kauban na iyang mga pamilya nga ang bugtong kakuhaan sa ilang panginabuhi mao lamang ang maayong ani sa ilang kasagingan. Basta si Rayos, Impoy. Anong ibo kinihibuhan? Ano na kami sakop sa maong dapit? Di pa sakop siya ka lang. Bugti sa gahom, nga amog gi hatag ka niya. Ang gahom sa kangit-ngit! Kung sa pamaday, kami ang angay nga maghari sa maong dapit. Ang gahom sa kangit-ngit, o dili ang inyong gahom sa katarong. Ayaw kami putay ninyo! Dili may mo maghari ang gahom sa kangit-ngit! Babagan ko ka mo! Kita ang mubabag kanila, Empoy. Haraya! Dili na mo tugutan nga ang inyong kadautan mao'y muhari sa kalibutan sa mga tao. Kami ang hugpong sa katarong. Dili kami magpadaog ninyo. Ajay! Tatak! Tawga ko ba na itong gisakpan sa kangit-ngit? Magtapo kita niya! Aron atong sabutan kung saan atong pagsumpo kining mga mayasugon nga gahom sa katarong. Nagtuo mo nga magmadaogon ka ba? Ayaw kami kakita ninyo, ha?
Haraya, impoy. Wa kami mahadlok ninyo! Bisan unsaon, dili magmadaugon ang dautan sa katarong. Dili mo daog ang kangit-ngit batok sa kahayag. Mao na'y timan-in ninyo. Mga hungog. Magbahay ka mo. Dili ka mo mulampos. Dili! Ay naman yun. Halos super siya Grabe, nasa daan yun. Ano ba tao yun? Sobra. Siya man daw, Roy. Sobras ka to nga, di ba? Oh, galaman. Pastor, Nagreklamo mo? Ha? ah, Nagreklamo ba mo? Ikaw. ay, ano, ay, sa ka na mo, Senyor Damaso, oy. Mama. Muang yo, may nga, ibalik tong tunga lang ta sa anihon na mo ba? Kay, kanunay nga, ingon ini nga halos, sobra sa katunga ang imong kuwaon, mag-unsa naman lang, me. Unsa naman lang among ipakaon sa mong pamilya. Wala ko'y labot kung si pagkaon niya siyang pamilya. Dili na ako problema. Ang akong balaod may matuman. Ug dili ka na matuis pa. Ako kining yuta. Dili inyo. Ug kining akong yuta. Dili ka mo makatanom. Dili ka mo makatikad. Ug wa na kining akong yuta. Nakabati mo? Wa mo'y kapuyan o kapanginabuhian. Nalimot ba ka mo ni anak? O baka, giango-ango na ka mo, ha? Senyor Damaso, hinautunta nga dunggon ug patalinghuga nimo ang among ubos nga paghangyo nimo. Gamay nga hangyo lamang alang sa dakong tabang ug kaupayan sa among kagutom ug kauhaw. Ay akong dramahin ang inyong kagutom o kauhaw. Sige, drama-drama. Litse! Kung supak mo sa kong balao din sa akong asinda, panglayas mo! Wa ko na kamo kinanglana din eh. Si kinsa kadong mo supak, karon dayon. Dili na kung gusto makakita sa inyong mga dagway, din sa akong asinda. Panglayas mo! Ayaw, kami palaya sa senyor. Ayaw, nasa naman may paingon. Wa namin daing kapainan. Pwes! Wa mo'y katungod nga musupak sa akong balaod. Nakasabot mo. Kung gusto mo magpabilin din sa akong asinda, tuman ug muluhod kamo kanako. Maghari ang kangit-ngit ni ining mao nga asinda. Kalain sa iyong mga mata. Pedro, nakabantay ka sa iyang tingog. Lain kay paminaw ni katawa. Murag yawa. Tanawang iyong mga mata, bay Berting. Huwag kayo. Kahit kay tinanawan. Di ka lang yung nalaon. Maghahadlok bay. Nangimbaw tanga kong balibog. Ano man eh? Saman, nagkasinabtanay na ba kita ninyo, mga pubring saop, mga uyamot nga mag-uuma? Nakasabot kami, senyor Damaso. Nakasabot kami. Nakasabot kami. Mayo kung mao ka na. O ikaw, Pedro. Nga no, senyor Damaso. O ikaw, nabay laing Pedro din eh. Ako ra. Mayo. Baminaw. Kung wa ka pa'y mahatag na kong bahin sa imong sagingan, kutob ugma. Mapupos na ang tagal sa kung gihatag nimo nga maulian ug mamunga pagbalik ang imong sagingan. Way na kang istorya. Way lipod-lipod. Pamahawa din mo sa inyong gipuyan. Nakasabot! Senyor Damaso. Unya unsaon naman ang nato ini Pedro. Asa naman ang tamamuyo ini kung ugaling papahawaon ta ni Senyor Damaso din ni. Maluwer ang Ginoo dayang. Isalig na to niya ang tanan. Dili ta magpakawa sa paglaom. Dili ta magpakawa sa pagsalig sa Dios. Pa! Nga naman ang mga Ano mga bata. bata? Pa! Dali mo, ma! Pa! Dali yun! Ay, nga Ano naman. ba? Lanlan, usay ba initabo ninyo, ha? Pa! Tawa!
Ang sagingan, oh. Awa pa! Oh, uy, ang sagingan! Pedro, ano kini? Tinuod yun. Tinuod yun ay. Oo, sa tinuod yun, Pedro. Tinuod yun ang isulti ni Impoy. Uy, kisang impoy. Kinsay, Impoy pa! Kat Impoy! Hala. Bitaw, Pedro, kinsa man na, o unsa man itapos sa sagingan? Ngano man eh? Pedro, tubag ako. Nganong naingon ni ini ang kasagingan? Why problema? Kung masayod sila, Pedro. Emos lang pamilya. Doon na sila katungod nga masayod sa tinuod. Sa ato pa, pwede na ko silang sultihan. Pedro. Kinsa imong kaistorya? Kinsay mo kaistorya? Pedro, kinsa imong kaistorya? Pedro, nahadlok na ko, ha? Kinsa ka na imong ikasulti? Yan po. Dayan, mga anak, paminaw mo. Suginlan ko kamo kung nganong namunga og ingon ini kadaghan ang atong sagingan. Paminaw mo. Impoy! Mapatay ko ikaw! Dili, gimay mo! Dili ko makatugod, dili! Si Pedro na ang gidaig o gihangan sa mga tao! Dili na si Damaso! Demonyo ka! Rayos, nasayop ka. Kita ang demonyo, di ba? Sa'yo. Bogo ka, demonyo! Magkalimot pa yung kung masugol ako! Busa! Magpamatuod lang ka na! Nga dili maayo ang magpakademonyo! Hilo! Nganong kalmado na kayo ka! Nga sugol kayo dili! Mapatay ko yung Impoy! Buhatan gusto mong buhaton, Rayos! Sugpata ka! Pakigsang ka lang dahil kumadlok mo! Katarong! Batok sa kanautan! Husto si Impoy, Rayos. Pakigsangka. Kay dili ka na mo atrasan. Di na mo tugutan nga sa kupo ninyo ang tanang tao sa Baryo Taptap. Labi na ang mga nagpuyo sa asyenda ni Damaso. Si Damaso nga inyong gisakop. Kay siya mismo ang nagpasakop ka na mo. Bakit nga siya maghari sa Baryo Taptap? Sa iyang asyenda, siya ang lodhan og simbahon apan. Apan karon, aniya kini si Pedro nga nabalhin na kaniya ang atensyon sa mga tao tungod niya ng kasagingan na inyong gihatag kaniya. Ngano? Dautan ba ka mong gibuhat? Dautan na kaya! Dautan na lang ninyo mga itong o kasing-kasing na gusto maghari ang kadautan o kakok sa kalibutan! Dili ka mo malapos! Dili! Salamat, Pedro, dayang. Dako na kaning tabang ang usa ka bulig na saging ang inyong gihatag. Di, pagid ninyo pabayran. Ayaw pagbayad man ako, Rak. Imo na nga. Pwede na ninyong kaunon. O baka balik niya, aron magkakwarta mo. Ikaw na'y bahala na. Salamat kaayo. Kamaayo gid ninyo kasing-kasing ang makiayon. Bulikan pa unta mong dagang grasya sa Ginoo. Uway sapayan ninyo, uway sapayan. Magampo lang ta nga mamunga kanunay ang among kasagingan. Salamat kayo. Tinuod ka na ako nabalitaan, Pedro. Uy, Senyor Damaso. Namunga na gina kining imong sagingan, Pedro. Ug wa ba kamuhatag sa akong bahin? Ngilgilig agad nimo. Senyor Damaso, nagplano na ko nga dadon sa inyo ang inyong bahin. Apan pasensya na. Nga dalangan ko, kay daghan magud ang ni Anhi. Ni Anhi din kay nangayo og saging. Nga sa ato pa! Giuna pa nimong hatag! Kining mga patay gutom! Ha? Kining mga pobre! Pasensya na, senyor. Karon dayon, magatod ko sa inyong mansyon, senyor. Ipapatol na tayo ng talagpuluan yung saging na baso! Sige na! Mga ginsaguban! Saguban! Butlan ang punuan ng saging ni Pedro! Butlan! Imboy! Tabang! Putlo nila ang sagingan! Pedro, putlo nila ang mga kasagingan! Papa! Ayaw pa putol ng sagingan pa! Ayaw pa! O sa may ginugayan ninyo! Sige na! Putla na! Imboy! Hain ka! Tabang! Putol ang sagingan!
Puto na to! Dire! Dire! Puto dire! Oh! Wako'y kaluoy! Wako'y kasing-kasing! Demonyo ko! Sige! Putlan sa ginang! Naurot na putol lang atong kasagingan, Pedro. Impoy! Anong gibiyaan magkunay mo? Anong ipasagdan magkunay mo? Nga naman! Wala nga itong kasagingan. Sige! Dadang ka ng bulig sa saging! Way ibilin! Isapya na dayo lagi taong nga mo! Nga dunay mo! Nga kung yatag ni mo na maso! Para mamatayan ang sagingan ni Pedro! Lakip na ang gamot nini! Sige na! Uwagaon! Niya! Di ka magpalampuson, Rayos! Dili ka magpalampuson! Mga sakop sa demonyo! Ah! Malaya! Ikaw na yung bahala sa sagingan! O, Impoy. Dili ka na mabalaka, Pedro! Napuka na namo ang mga dautan! Nasunog na si Rayos! Nahimong abo! Ug ang sagingan! Gibuhi na pagbalik namo ni Haraya! Dili ka na mag-uol! Tungod kay hantod sa hantod nga mabuhi ug mabubungahon ang imong sagingan gikan karon! Basta dili ka lang mausap! Og si Senyor Damaso. Wa ka na'y angay kabalaka niya! Kami na'y bahala niya! Nga mabalik siya sa katarong ug kahayag nga dili na siya magpasakop sa kadautan! Dagang salamat kaniyo, Impoy, og Haraya. Basta ang katarong ug kapatli sa kasing-kasing ang mupatigbabaw! Mudaog yun ang katarong! Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Og dini mga bata, mga kasama, natapos kong asoy ninyo ning sibinaw na nga naguluhan. Sagingan ni Pedro! Dini lang sa mga asoy ni Koy Gulat kinitanan sinuwat ni Miss Ingrid Bertolazo. Ang atong direktris si Ma'am Marites Parbalboros. Ang atong soundman tagiya sa Bangis Tinaw Dishwashing Liquid, si Kuya Ricky Bangis Garing. Ang atong audio technician, ang atong musical director. Ang atong musical director, si tagiya sa Bien, manager sa Bien Aqua, si Pari Bini Ubandak. Boy tagiya, si Pari Joel Binsi. Ang ato ang manager niya. Thank you kayo, bro, Joel Binsi. Unya nga to ang spinner or audio editor. No, dili spinner. Audio editor, si Kuya Ariel Mangkaw, ang tagiya sa King Binting and Rock Installation. Kinitanan, dalit ka na to sa Arimen Drama!